So welcome back mga ka-feelings. Ato na karon dawaton ang inyong mga maayong opinyon nga ikahatag sa atong letter sender karon og ang atong hisgutan karon Ate Jean maka epekto di ay no. So dako kayo epekto sa panghuna-huna dahil sa usa ka binuhat o usa ka tawo nga medyo na siya ay problema sa iyahang personal organ o sa iya. So sa imong pamati Ate Jean o sa imong nahuna-hunaan karon kung unsay atong ikahatag kaniya nga maayong ko ano nga ni maayo ba ang huna-huna nga di na lang kuno siya magpadayon or kuan magpuyo na lang siya nga mag-inosara sa iyang pagkinabuhi. Ingon pang magpuyo nga malinaw. Yes. So medyo sa ako Ate Will no, medyo malisdan ta kay opposite bayatang kuano sa atong kuanas and siguro mag-matter pod na Ate Will sa preference sa usa ka kung about na sa kuano sa kanang connection or relasyon between sa lalaki o sa babae. Mag-matter pod na siguro sa preference sa usa ka babae kung pag-abot sa mga ingana. Pero kung ingani iya nga case nga siguro wala gyud siguro ingon paglambo or pagkuan bagikan sa iyang pagkabata hangtod sa iyang pangidaron karon. So medyo nasabta nato kung unsa ang iyang gibati. Sa iyang pangutana, insakto ba daw ang iyang pangutana, normal ba daw ang iyang feeling karon? Oo, para sa ako isip tao, normal ang imong gibati nga kabalaka, kahadlok, mga pagpanuko o syempre dili na tumalikayan na mo kaana na din ano ang insecurity tungod kay wala pa ka actually ka experience nga i-judge ka or makabati or makadungog ka og istorya gikan mismo sa imong pinaka love interest kung kinsa man ang tao nga imong gikagustuhan wala pa ka kadungog og istorya pero naanay mga nagpauna sa imong gikan pa sa imong pagkabata hangtod sa nagkadako na ka nagkagubot pa man gani mo no after tong panahon nga nagpatuli mo nagkagubot pa man gani mo tungod sa ilang pagpangbuli. So kato nga mga kahadlok or kato nga mga experience maoto ang nagpuyo sa imong huna-huna o kasing-kasing maong maotoy ning ingon pa ning kural sa imuha para mo try or mo take risk sa pag entertain og lain nga chapter sa imong kinabuhi tungod lagi kay naa na ang trauma sa imong experience before. Pero sa pagkakaroon siguro at Will isip naa naman kay trabaho, what if i-try nimo og konsulta kung unsay mga kuan ana and para kung normal man gyud nga naa na ang mga pagbati para ma-assist ka unsa ang mga dapat nimo nga buhaton para despite sa imong kondisyon ma-uplift gihapon ang imong pagkaikaw, ang imong energy, ang imong pagkatao, ang mga butang ba nga makahatag sa imuha og mga good or positive nga mga perception. Dili ka ingon magpabilin nga nagpuyo sa luyo sa kahadlok mga pag-alinlangan, mga kabalaka o mga insecurity kay di gyud ato malikayan isip tao nga mobati tao mga bisag unsaon na to ingon pa unsaon na to pagkonbinsi atong kaugalingon na agyoy point nga mo strike yun na nga mga pagbati and wala ka kabalo basin og mo kuan ka mo refer ka og nga mga kuan na pwede nimong kaduulan sa mga ingana makakuan ka og mga tao nga may susama pod sa imuhang experience and makakuha kog idea sa ila giunsa nila paghandle ang ilang adlaw-adlaw nga kinabuhi sa pag-atubang or paghandle sa ilang adlaw lang nga kinabuhi despite sa mga challenges sa mga kahadlok giunsa nila unsa ang mga pamaagi para magpabilin sila nga positive or magpabilin sila nga naagi hapon ang kadasig bisan pa man og naay mga kuan og syempre makakuan pud ka na og mga idea mga pamaagi unsa Yes, no, Ate Jean. So ato na ining panawagan pud ang mga inahan kay ang mga inahan isa man na nga makakita o maka-observe sa growth sa iyang
sa iya pagtubo sa iyang anak no lang na mga lalaki. So dako day kaayo Ate Jane ug kabahinan nga kitang inahan magtan-aw ta o magmanman. Kay supposed to be di ay sa ako lang nabasa no sa mga research sa mga expert ningon nga dapat sa gamay pa di ay ang bata makita naman nato no through di ba na natay mga kuan karon na natay mga day o kan monthly check-up sa mga bata di ba na mga examination adado nato sila sa clinic or kuan so mami i-measure na to so kung kuan na ay mga irregularity sa tubo sa iyahang part sa body so makita nato sa doktor and then naaday na siya problema Ate Jane sa iyang hormonal kuano sa iyang hormones kung sa genes. So bantayan nato mga mama nga aron dili mo dako ang problema sa atong anak. So luoy baya pod Ate Jane kung ang atong anak maingon ana. So abnormality man na sa pagtubo sa iyahang part. And then pasagdahan natong ginikanan so mablame naputay gamay nga magka-complex manggod. Kay kana nga mga naamang na siya nga panghitabo pero talagsaon ra Ate Jane sa worldwide kuan ra 0.6% naagi na siya presence gina nga naagi na siya nga mga nga binuhat nga makahupot og mga small kuan ang tawag di ay ani niya micro penis so mo na siya ang hinungdan ang sa muto ang iyang mga ang iyang medical term ang hinungdan ani ang hormonal ug genetic. So, pero kung mabantayan sa inahan, pwede da ito siya kuan Ate Jane kaning hormone therapy. So, i-therapy na ang bata during Sa bata pa sa gamay pa siya. Oo. Kay magtubo day ng ila hangtod di ay sa 21 years old. So, gikan sa pagtubo niya, mag-inanay dako, magtubo-tubo. So, makita sa doktor nga naay ingon ana nga nay ko ano, kanang kakulangon sa iyahang size. So, dapat githerapy na to, ma-applyan na to siya. So, matabang ra. Mabawi unta ang hormone. So natoy mga vitamin siguro ipatake sa bata or unsa ay buhaton sa inahan. So dili gid ita magpabaya pod inahan no. Dapat ato iyang tutukan ang mga body parts sa atong mga anak labi na kun gagmay sa gikan pa sa gamay pa sila kay daghan di sa kapag kakaron Ate Jane murag daghan naman bantayanan no. Yes. Ang mga kung mga nakta daghanang bantayanan lahi ra sa una murag ang inahan ang mga ginikanan murag basta kay mo tutoy sa didi mo kung ano na problema pero sa pagkakaroon sa ako lang napanid-an pagkadaghan na ba ang kung ano panginahanglanon yes pagkadaghan na ang bantayanan sa mga ginikanan by sa pagpatubo sa anak so inana daay na so kung ikaw babae Ate Jen ate ipay mo dang sa imo kung inana makita nimo ang problema sa imong loved ones nga basig ko ani siya no kanang napod siya problema sa erectal no so inana mo tabidyog baka or imo ba siyang biyaan sa eri or di na ka magpadayon mapalayo baka pareha sa iyahang ko ano pareha sa iyahang na imyo nga medyo gidiretso lang siya og kuan gibiyaan lang siya walay pagpahibalo tungod siya na lang naghuna-huna nga tungod sa iyaha sigurong mga ano mga problema mo na dito nagpalayo niya ang babae. Ang ako pong gikalibgan Ate Will if na-share ba gyud niya sa babae nga naa siya ingon nga ana nga struggle or paan lang na disappoint lang siguro ang babae. Depende pod na no mga ka-feeling sa paano sa imong sa imong ingon pa sa connection ninyong duha. Kay once ang tao nga tinud-anay na kuan sa imuha na nga panhigugma bisan og unsa pa ang kahintang or unsa pay kakulangon sa imuha dawat na niya og kaya kaniya nga ingon pa suportahan or kanang tabangan. Yes, tinuod gina no kay mo kana ingon nga love conquers all. So bisag unsa pa ang iyahang mga kuan mga usapayngan ani Ate Jean, mga weaknesses, mga kakulangon sa iyang pagkatao, dapat dawat nimo. Pero lahi pud siguro ang feeling sa Ate Jean kung
kuan lang no, imyo lang kaysa Yes. kanang mi presentar gud siya nga kanang mingon nga siya gud mismo ang niingon nga in love siya or mga inana ba pasig Mhm. pakuan sa usa ka lalaki. Lisod pud kung ikaw pud lalaki nga kana naghuwat ra pud sa usa ka babae di ba murag dili sa maayo. So kinahanglan sa siguro sa iyang problema karon ni sa problema nimo karon Jenny dili man siguro na kuan sa ako lang dili kay ubugat pero kung imong choice nga dili na lang ka magminyo kay basin magkahatag og problema sa unahan murag sa ako pod okay na lang siguro Ate Jean kay lahi na ra ba karon ang panahon i-compare nato sa una kay ang mga medyo ang mga tao karon Ate Jean murag na kuan na sa palibot no sa atong technology murag dito na bisag ultimo gani bata Ate Jean nanay akong nakita nga kanang nagdula-dula na ba kanang nagdula-dula na sila og kanang magbuntis-buntis kanang kay nagtan-aw sa YouTube nga inaadto dayang pagbuntis sa usa ka babae so imagine 5 years old o 4 years old na Aware siya. na. Aware na sila about ana so siguro sa ilang pagpanabot karon advance na kaayo ang mga tao karon lahi sa unang amurag magmata murag just now maligay nagmata og just now. Oo, na sa hingkod nga kuan pangidaron pero innocent pa gihapon. Yes, oo. So ang kita karon bisag ultimo batang wa pay buot kabalo na anang mga butang nga dili angay paunta i-introduce sa ilaha. Kay kuano advance kayo tungod sa ilang mga makita. So dili nato ma-blame pod. So siguro sa ako lang kung imo ng choice Gini nga magpuyo ka nga inusara aron pag-iwas problema. Tinuod sa ako lang siguro kung imong choice di happy ka. So inaana na lang kay dili man mi murag dili kayo may maka-explain ni duha ni Ate Jane about ani nga problema kay murag sa kung ano ni Ate Jane through expert or medical expert ang maka-explain about aning yang problema kaning mga micro penis kung unsa yung problema and then sa iyang gibati karon nga kung ang lahi man gud ang feeling sa usa ka lalaki ug sa ka babae so siguro sa among ikahatag ni Ate Jane na iampo lang sa Ginoo nga hatagan kag ko ano strength nga makigbisog o hatagan ka nga ma-stand out ka bisan inaana ka pero healthy man so walay problema so as long mapasalamaton gihapon ta sa Ginoo nga healthy ka karon o madawat nimo kung unsa ka so mura na kung ano ang kalipay sa tao diha ka magmalipayon kung madawat nimo ang tinuod di ba Ate Jen kung madawat nato ang katotohanan sa atong kinabuhi diha ta malipayon so mapasalamaton ta no sa atong letter sender nga ni share siya sa iyang problema karon taponon karon ato nang basahon ang atong napiling quotes for the day gikan kang Henry Ward Beecher nag-ingon hold yourself responsible for a highest standard than anybody else expects of you. Never excuse yourself. Never pity yourself. Be a hard master to yourself and be lenient to everybody else. So, gamay ng pagpahalapad Ate Jane sa atong quotes for the day. Yes, Ate Wheels. Ako ang paano no sa akong nasabtan ani nga atong quote for the day sa pagkakaroon. More on self-discipline ni siya or imong kaugalingon nga baruganan ingon pa. Magkaunsa-unsa ang mga panghitabo sa kinabuhi di gyud nato malikayan nga naay mo blame sa atoa or unsa ba nga mga kuano. So sama sa panghuna-una karon sa atong letter sender nga para dili na siguro siya maka-experience pa og another nga mga sakit nga mga istorya or unsa pa nga mga butang dinha nga makapasakit sa iya mas maayo nga maglig-on siya sa iyang kaugalingon iyang niya ingon pa idisiplina or iyang pugnan or siya ang magbarog nga responsable sa iyang kaugalingon nga ingon pa kapaininan and sa ingana nga pamaagi
tinuod nga makaingon ta nga ka-harsh na nato sa atong kaugalingon, pero naay mga maayo pod nga epekto ana. Murag maka-distant na ta sa atong kaugalingon, mag-guard na nato atong kaugalingon nga maka-receive pa og mga negative thought nga maapektuhan pa sa mga negatibo nga mga istorya. Labi dawat na nimo sa imong kaugalingon gyud nga ingana taman din ha, og kung naa may galing tao nga moabot nga makaya ka nga madawat ug ma-appreciate, mas maayo. Pero kung imong sanayon imong kaugalingon nga magpakalig-on og dawaton ang kamatuoran, ingon pa wala ni mawala. Yes, salamat Ate Jean. Mo na giingon nga love yourself gyud unahang imong kaugalingon. Og karon ato nang basahon ang atong Bible verse for the day nga gikan sa 2 Chronicles 7:14 nga nag-ingon, "If my people which are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then will hear from heaven, I will forgive their sins and will heal their land." So napahinumdum na usab kanato ang balaang kasulatan nga sa panahon nga kita diin sa mga pagsulay, kalisdanan ug mga struggle sa kinabuhi. So atong ihalad sa Ginoo kung kita gitawag niya, so magpaubda sa dakong pagpaubos, atong dawaton ang Ginoo sa atong kinabuhi kay naa siya magapaminaw kanato dito sa taas, no, dito sa langit, ug siya maghatag og pasaylo sa atong mga sala.